Kamot yun ko para mabuhi. Wala naman ko yung mama o papa. Haman na imong mama. Namatay naman ako mama o papa. Nganong namatay man unsa may gikamatian? Pamusil. Gipamusil ang imong papa? Saan makapangutan ako sa akong kaugalingon nga nung ako naman nga bata ang wala inahan. Gamahan. Nganong kato man imong luha? Ayaw mo ko ako mga bata. Gusto man ako sila makitaan. Papa. Pag-asa mong galing ka karoon. Basta sa ginoo. Sana ang gabayan ko ninyo. Paglingaw na dito sa inyo, mapa. Lang. Nagunsa man ka dire? Nagsubag sa aking sir kay ikan ko ikapoy niya. Gutom na kaayo. Man nagkagikan di ay. Sa ulingan lagi sir. Sa ulingan kagikan? Oh. Haman na imong mama. Wala naman ko yung mama o papa sir. Man day unsa man di ay? Gibiyaan ka? Namatay naman ako mama o papa. Namatay na imong mama ug papa? Oh. Nganong namatay man unsa may gikamatian? Wala man ko kabalo sir kay kuan bata pa ko niya. Kuan nabalitaan ako na namatay na daw sila. Pamusil. Gipamusil ang imong papa? Oh. Wa ka balog unsay sala siyang papa? Wala. Wa ka balo. Wala. Anam ko na puyo pod. So sa kuan nag-adapt sa ako. Nag-adapt sa imo, gi-adapt ka. Oh. Karon pod katong kuan nag-adapt sa ako wag ipatay pod tong bae. Sa papa na lang kinako nagbuyo. Sa papa nimo kanang imong nag-adapt sa imo karon. Oh. Mo na gituring nimo nga papa. Oh. Tibali ang kanang gituring nimo nga papa, ang iyang asawa gipatay pod. Oh. Ngano gipatay man pod? Pod ko kabalo sa sala. Wa po ka kabalo sa sala. Hmm. Sus taon pod. Ay. Pila na may edad nimo? 14. 14. Gikan ka nag-uling? Oh. Mao gyud na imong trabaho. Mag-uling. Nag-eskwela pa ka? Oh. Unsa na may grade nimo? Grade 7. Grade 7? Sus taon pod. Nagsugba lang yung taong kag saging o. Gigutom na juday ka? Oh. Wala di kay dala palon. Wala man may bugas. Bantog nagkuan na lang pod kog saging. Wala mo'y bugas. Bantong nagsugba na lang kag saging. Oh. Ang unsa namang orasa karon nga alauna naman. Nagkaon na lang dai ko diri kay di ko niya pa ko mauli. Pag uli na ko basin kuan wala pud may kaon sa balay. Nagkaon nagsugba na lang kog saging diri aron makakaon pud ko. Aron mga kaon ka. Oh. Balik pud ko sa ulingan karon gaguman na kog kaon. Kibali ikaw ra po'y isa nga magkuhakot anang kahoy para mag-uling. Oh. Kamot yun ko para mabuhi. Wala naman ko yung mama o papa. Nga gusto pud ko makatabang sa nag-adapt sa ako ah. Maningkamot ka para mabuhi ka. Kaya gusto ka makatabang sa nag-adapt sa imo ha. Sus taon to'y. Pila naman ka katuig adi sir ka gi-adapt ana imong papa karon. Kuan kini 14 na katuig. Gikan sa pagkatao nimo, mao po'y pagka wala sa imong mama ug papa. Oh. Sus, kibali nagdako ka nga wa kita jud sa imong mama ug papa ug sa itsura. Oh. Sus taon pud nimo eh. Say makapangutan ako sa akong kaugalingon nga nung ako raman nga bata ang wala inahan. Gamahan. Nganong kato man imong luha? Ayaw mo ko sa mga papa. Ha? Ayaw ko sa mga papa. Gimingaw ka sa imong mama ug papa? Hmm. Sus, Gusto man ako sila makitaan. gusto nimo makita nimong mama ug papa? Hmm. Taon pud ni. Papa, kung asa mong galing ka karoon, basta sa ginoo. Sana ang gabayan ko nimo. Paglingaw na dito sa inyo, mapa. Sus taon pud eh. Nagdako jud ka nga wala jud ka kita sa imong mama ug papa no? Hmm. Nya karon mao lang na imong gikaon saging. Oh. Unsa man layo pa inyong balay diri ha? Ayok pa man. Layo pa? Oh. Sus. Sige, ani na lang ha. Nana ka school supply. Naana, pero kulang pa man to. Kulang pa. Nana kay bag. Juan, dugay na kayo to akong bag. Dugay na kayo imong bag. Oh. Pat naman to ka to, wala giilisan. Wala ko may kwarta. Wala man sa akong pang bugas. Upat na katuig ang imong bag. Oh. Nya wala pa ninyo mo giilisan. Oh. Sus taon pod. Sige oh. Ali lang. Oh, naku ihatag nimo oh. Dawata oh. Salamat
kayo, sir. Ha? Ipalit na ni mong bag ha. Nya karon muli na lang ka sa inyo ha. Nya para pagpalit pugag bugas ug sudan ha. Oh. Sige, maura to ha. Nya amping ka kanunay ha. Ang advice nang ko sa imo ha, magtarong kag eskwela ha. Para moabot ang panahon kanang imuhang na kuanan sa imong kinabuhi karon, buligan na ka sa Ginoo ha. Ana ra. Mora na akong i-advise sa imo ha. Pagtarong eskwela ha. Maabot ang panahon, ang imong pagpaningkamot, maabot ra nimo. Ha? Nya maura to ha. Napanidalan padulong dito ha. Oh. Napa dito ha. O sige, maura to. Nya amping ka kanunay ha.